Ba! Alo, yaman naman Dalia. Uy! Yaman na mo Dalia. Ala. Ang akong tanong mo niyan ka na akong tanong ba? Hey! Asa man ka? Nga? Asa man ka? Luya naman Dalia. Uy! Dalia mo naman Dalia. Asa man ka? Hello. Uy! Luya, uy! What na ron? Luya, uy! Hi Dalia. Kasaganan siya, musulod. Abli dito ka. Yo eh. Hi. Hoy, kusuki ka nga. Ayaw akong tanong, imo na po nagbungkag din ha. Ha? Imo na sa nagbungkag akong tanam. Hoy. Magpa-abli lagi siya. Asa siya? Magpa-abli siya. Dalia! Hi, Dalia! Walat ko. Dali! Dali! Dalia! Shh, dali na! Dali! Ala, magtiil ni mo. Awasos. Laka, Jo. Kusapaan ka karon. Ito yung kusina ibutang? Laka, magtiil ni mo do. Laka. Magtiil ni mo, oy. Panarapo sa terapi. Panarapo. Tay, karon. Kagtiil, oh. Tay ka, pamapon ka karon. Trapo sa pikas gawag tiil mo oy sunod ka basa di siya na ulanan ano naman na mo Dalia oy hindi kinabasa gawan mo oy asa man ka dili mo ha. Dito nang tadali. Gawan mo, oy. Dali! Nani si Wawan? Nani ka diri Wawan? Ha? Nani ka diri Wawan? Aray! Sakit sa kuko, oy. Sakit kayo kuko. Nandera ka, ha?